Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Happy pista ninyong tanan. Fiesta. Pista ron sa tanang mga santos. Naa ba mo'y santo sa inyong pamilya? Naa. Kinsa man, imong papa, imong mama? Ah, nya naay mga santosonon, pasabot ka na mga buhi pa ba? Nga santosonon na o mga yawan o nakadaganan. So ato silang gihandom ang gipasidunggan og wala pasidunggi sa atong simbahan. Sayod ta nga daghan kayo ang tuaros langit nga wala na nato mailhi. Pero sila nakaila nato. Mao nang handom ta nila in general, unya mangandoy sad tang maliwat nila. So pinaagi nining atong paghandom sa mga santos, iampo nato ang tibuok kalibutan aron makabaton og kalinaw nga ang mga katawhan, mga ambisyon unta nga masantos, dili lang kay madato og mahimong gamhanan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga dunay mga santoson nga kasing-kasing, manggiluy-on og manggihatagon, nga pun-on unta sila sa Ginoo sa grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, "Ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang." O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang 104,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila atubangan sa trono ug sa Nating Karnero. Nagbisti silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, "Ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono o gikan sa Nating Karnero." Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, "Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen." Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, "Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug taga-diin man sila?" Gitubag ko siya, "Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala." Ug miingon siya kanako, "Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga biste ug gipaputi nila kini sa dugo sa Nating Karnero." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo? O kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandunga ninyo unsa kadako ang paghigugma sa Amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inig padayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod og milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios, kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli og kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubut-on sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kon bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pas unang pagbasa, perting daghanang mga santos nga iyang nakit-an nga nagdaig sa Ginoo gikan sa tanang suok sa kalibutan. So posible ni nga mga santos ni nga sa wapa matawo si Kristo or mga santosonon pa ni hangtod matapos ang kalibutan kay revelation man ni, past, present o future. Sa ato pa, duna nay nagpuyo didto sa langit nga porting daghana, nya duna pay umaabot. Gusto mong maapil sa umaabot? Kinsa dinhi ang gustong maapil sa umaabot nga mupuyog langit? Taas sa kamot. So kanang wa mo pataas, padung na nas impierno. Ang pagkasantos, mga igsuon, usa ni siya ka desisyon. Dili ni pwedeng automatic. Kana bitang mo yung pagbuot las Ginoo, Ginoo lay magbuot kana siguro gyud kang maimpierno ana. Oh. Giko no, lingi ay mong tupad, pangutan ay na gusto ka masantos. Nya mo ingon gani, Ginoo lay magbuot, nya impiernohono na ka. Bitaw. Ngano man? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, siya kinsa man yung mga tawhana, siya wa man ko kailaan na nila, sir, ikay nakaila nila. Siya mao ni mga tawhana nga ilang gi sana nakalahutay sa mga paglutos o mga pagpatay sa kalibutan. Mao ni sila. Sa ato pa, wa sila mo give up nilahutay. Kanang paglahutay, usa man na ka desisyon god. Kay ngatog yung automatic nga kinaiya, mo palayo man gyud ta ng mga kasakit. Pero og mo desisyon ka nga magsantos, ala, go through the pain without complaint. Ug mo na'y kinabuhi ni Kristo, ni Maria, sa mga propeta nga mga santos, wa gyoy reklamo. Sige, ikaduhang lingi. Naunsa man ka, reklamador o dili? Kina, pangutana. Kanang wa mo lingi, reklamador. Oh, gasige naman nag-ingon sa nahona, siging sugo ni pariaw. Eh, kapoy, sig sugo. Ana. Mao na, mga reklamador. Pagbutan man ta. Bisan din eh, kanang asa mo palingkuron. Ana, maglagot ta. Na may daghan, mailhan ako sa mga naong, kana igingos asirit, diri lang lingkod, sir. Lingi dig hait kay ba? Nya lingkod dayon dito sa di magtingog lingkod. Mura ba gaingob? Lapti ko ron piti kang buang. But antaw tay buot mo lingkod. Kana mo na sila yung mga impiernohonon. Ah. Ano yan aron? Nanimba ng uban din eh. Nagi square ni apil gay ng uban da square. Ni apil sa nag-choir niya. Uban sad magsigig misa. No, ana, mo na sila yung mga impiernohonon. Pero daghan sang tuas langit. Mo na nga ang Ginoo di na maguol. Nga naman daghan namang tuas langit. Ug punan, oh, mas maayo. Ug di sad punan, oh, okay na eh. Okay na kayo. Mo na pwede ra kitag maimpierno kitang tanan. Kay lingaw naman sila dito ros langit o na dito sa Vicente Ferrer. Ang atong mga kaliwat Naa man sa tay daghan kay mga kaliwat nga mga santosonon kaayo. Nya ngano man nga masantos man ta, dili na tungod sa atong binuhatan lang, kung dili tungod kay matod pa sa ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong gugma sa Dios, giisip ta niyang mga anak. Mao nang makasuod tag langit kay siya sad ang Ginoo mismo nga nagbuhat nato, mi desisyon nga iya tang himuong mga anak. Siya'y nagbuhat, nagpakaamahan sad siya nato. Pagkanindutas Ginoo. Pero matod pang San Juan, wa kita kibaw unsa gay ato pang umaabot. Pero ang ato lang siguro gyud kaayo nga kon mahiusa ta ni Kristo, nibutang tas atong paglaom diha ni Kristo, nagputli tas atong kasing-kasing diha ni Kristo, mauban gid ta niya. Mao na atong paglaom. Ay na lang pagsigig sukit-sukit, maunsa ka didto, moingon baro na ang mga lektor, magbasa gyapon ko didto og epistola? Way siguro. Ako moingon sa ko, unsa og malangit ko, magpari gyapon ko o pwede na ko magminyo? Ngana ba? Di way siguro. Ay na lang di pagbuot. Importante ang Ginoo na mo ay mahiusa. Ay na mo pagingon, kani akong banang animal kayo, mabuotan na kani og malangit. Awa man sa ginay sigurong malangit. Ikaw sa bana gyapon ni nako. Ah, niingon nas Kristo, igabot ko nos langit, wa na'y minyuay, wa na sa didto'y banahay. Kanang imong bana, igsuo na lang na nimo. Kanang imong anak, igsuo na lang na nimo. Kanang imong ginikanan, igsuo na lang na nimo. Muna dinhi inig misa, kay mao man ni ang kuan ko no, kahimtang didto sa langit, kining Eukaristiya, muna ang atong ipakita, panag-inig suunay, yango-yango, mo nang ingko, ay na mo pag-amin, ay na mo pag-amin, panahos misa, kay ang liturgical action ana, igsuon tang tanan, equal ta. Wa may mo amin sa iyang manghod, di ba? Wa say mo amin siyang igsuon. O na, igsuon ta dito, practice practice na lang mo ana. Kanang imong bana, oh, igsuon na lang na nimo. Muna kung mukuyog na na siya lain, inato ay nikuyog sa siyang laing igsuon. Ana, di ka masilos. Asa ka dong? Sa ato ko sa akong igsuon day. Sa sige. Muli ka, isa basig sunod simana. Ana, sa lingaw sa siya dito siyang igsuon. Asa man sad ka day? Sa mukuyog ko sa akong igsuong pari dong. Asa man kahigda? Adto siyang kwarto. Ng ano man, ipakita ang panag-inig suunay. Ang maingor sang bana, take care. Ana, no? Wa jud kay sala. Og mauna na ang gihisgutan sa eight Beatitudes. Kaning eight Beatitudes, Matthew chapter 5, 1 to 12, mao ni siya ang walo kaagianan padung sa langit. Siya rog di ta malangit. Walo guni kaagianan. Bisan pag unsa kadako sa imong sala, makaabil ka ni ining tanan. Kay bisag usa lang ani imong buhaton, malangit man gyud ka. Pero usa sad ani imong supakon, impierno sa ka. Pero walo ni kapaagi, depende las pabor. Unsa may gauna, kakabos. So kanang kakabos, agianan nas mga sa langit. Gauna gina, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Ikaduha, ang kasubo. Bulahan kamong nagsubo. Kana bang kaguol? Agianan sa dinas langit ang kaguol? Ang sunod, nagsubo. Mapaubsanon, humility. Kana bang mudawat lang bisag unsa? Kana makapalangit sa na. Sunod, kanang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang inigtan-aw nimo sa amin, moingon day ka, "Your will be done." Di na ka magsigig usab sa imong kilay, imong buhok, imong naong, kay your will be done man. Mao na sila gitawag og pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao na kapalangit sa na siya. Sunod, kanang maluluyon. Kanang maluluyon, kana bang inigkakita nimo sa imong anak nga tapulan kaayo, di ka masuko, ang imong bation, kaluoy. Kaluoy sa kong anak, tapulan. Ikakita nimo sa imong silingan, ikabati nimong gimaritis kag maayo, gilibak ka, kaluoy sa kong silingan, libakira. No? Mao na siya makapalangit. Pero masuko ka, apat ay. Ikakita nimo sa imong asawa nga gikabit sa imong kumpare, kaluoy sa kong asawa, gikabit ni pare. Ah, luoy ka. Ya, sunod ba na? Niguli sa imong bana, kulatahon ka, kay hubog kay siya, gamaoy, kaluoy sa kong bana, gikulata ko. Yan na. Mao na siya ang kaluoy. Mao na opposite sa anger. Gilungkab inyong balay, niguli nimo karon, gihurot yung kuha inyong mga butang dito, kaluoy sa kawatan. Gihurot og kawat among butang. Ana. Nindot, no? Ah, depende na ninyo. Nya hunod, putli nga kasing-kasing, purity, purity, virginity, kana makapalangit na sad na, nang di jud ka maghunahunag dautan. Sunod, naningkamot nga managdait ang mga tao, kanang di gyud mo apil anang marites, kanang imo gyud bang higugmaon ang tanan. Wa gyud kay dili higugmaon. Kana managdait na, kapalangit sa na. Sunod, kaning lutuson ta. Kana bang lutuson ka, i-persecute, unya patyon pagyod, kana makapalangit. Asa man mo ani? Eh gano, lingi ay mong tupad, ina, hain ana imong paborito. Yeah. Og mo ka all of the above, congratulations. Pero mo ka none of the above, wa na impierno na ka na. Klaro na kay na, impierno na gyud ka. Una, hinaot unta nga kita maapil ta ato mga santos. Kana bitang mopalit na tog slot dinhi, nya natay mga activities mo apil gyud. Kana magtan-aw ka ana naagid ang kasantos. Sa atong tubag sa Salmo, unsa tubag nato sa Salmo? Mao kini ang lungsod nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana bang mangandoy ta nga motan-aw kita sa Ginoo? Mo na ang makakita ana, kana rang nagpractice sa eight beatitudes. Sulay ra og practice, igtan-aw nimo kabos, hala, naong nas Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong persecutor, kanang sigig daog-daog nimo, ningka, hala, naong nis Ginoo. Di ba? Ana, wala. Sige, katapusang lingi. Lingi ay mong tupad. Nakita nimo ang Ginoo? Ana ko no, ana, ana. Honest lang, honest. Og wa gani, ana. Sige, usbag lingi. Ing na kita kas Ginoo diri nako. Ing na pangutana, kita kas Ginoo sa kong naong. Nawa, di ba? Moingon na, yawa noon, kita ko yawa. Ayaw, oy, luoy kay na, kana inigtanaw nimo sa imong tupad, nga ang imong makita ang yawa, kana luoy kay ka, kay pasabot ana, daghan kay kagyawa. Kay ug unsa kuno ni asulod nato, mora na atong makita sa gawas, gitawag na siyag projection. Ang way yawa dire, di sa nakakita giyawa. Kung Ginoo ang imong nas kasing-kasing, ang makita sa nimo pulo sa gid Ginoo. Ang mga kuan ba? Mga buhat sa Ginoo. Mo na si ang mahal nga Birhen Maria, ang diri karin dia, mahal nga Birhen, sa nagkulata og nagpatay siyang anak, nakita gyapon niya ang presensya sa Ginoo adtong mga tawhana. Mo na iya lang gyapon silang gihigugma. Ang Ginoo sad nga naghimo nato sa iyang larawan og kasamahan, bisag kapila na taga balik-balik og sala, di gyud mapapas ang iyang naong dinhi nato. Mo nang gihigugma gyapon ta niya hangtod sa katapusan gyung pitik sa atong ginhawa. Pero inig kahumana ana, manubag sad ta, because salvation is a personal decision. Muna manubag sad ta. Ana ha? So samtang karon buhi pa mo, paningkamot, o buhi pa ta, paningkamot nga masantos. Nya og di gyud mada pagkasantos, patabang anang imong tupad. Og kamong duha padung na mo sa impierno, patabang sa pari aron tiwasan mo. Ana no? Pero naay sekreto ra gyud nga para dali tang masantos. Unsa man? Kana gyung kaluoy. Kay matud pa niya diri, bulahan mong mga maluluyon kay kaluy-an mo sa Dios. Ah, pananglitan ron ang bana nangabit. Ang asawa nasuko sa bana nga nangabit. Karon kay nabangga man ang gisakyan sa bana og sa kabit. Unsay hitabo? Og moingon gani siya, kaluoy sa akong bana og sa kabit niya, iya din tabangon kana malangit na siya na. Pero moingon siya, mirisi, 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 gaba na na ninyong mga panuwaya mo. Di siya patambali day, ha? Patambalan? May mga tiwasan dayon. Aka na, siguro jud kang maimpierno. Unya kay ang imong bana ug ang kabit gaginunitay mas kamot, niingon man, kaluoy nato, kaluoy nimo. Ana, ana, ano, di ba? Namatay gid silang duha. Karon kinsa may malangit? Ha? Ang duha. Mao to'y malangit kay gikaluy-an sa Dios. Nya kinsa may maimpierno? Ang asawa, bastang luoya. Wa pa katilaw kalipay. Impierno pa. Arang-arang pangbana ug ang kabit kay gikan man to silang ni check-in. Ah, sa kalitilaw pa. Ika pa diroy, ngano man sa taong malangit man na sila. Ang kaluoy lagi. Importante kay ng kaluoy. Di man na bakakon ang Ginoo. Pareha gud atong kuan katong gilansang tupad ni Kristo, gibugal-bugalan si Kristo sa usa ka kauban niya. Naluoy siya ni Kristo nga gibugal-bugalan. Sa iyang kaluoy ni Kristo, gikaluy-an siya o gida siya sa ana, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mga igsuon, isip katawhan ug mga anak sa Dios, malaumon kita nga mopadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo sa pangama sa tanang mga santos. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang tawo nga maayo og kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni atong nag-antos sa mga nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langitnong puloy-anan, aron didto magsudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa tanang mga santos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot e Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos ug itugot nga silang among gituohan nga anaa na sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa way katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad, ang among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuonan nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong niining maong syudad, nagalagsik kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang, ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo." Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makadawat kanimo apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos, ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagsantos diha sa kapuno sa imong gugma makatabok gikan niining kan-anan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-anang langitnon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kasantos. Nya ma-maintain ra ni nato kung magsige gid ta og sunod sa eight beatitudes. Labi na gyud sa pagkakabos, pagkamaluluyon o pagka maantuson. Nya atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mga santoson sa gayo nga nialagad nato karon, ang ato dihang PIMAG sa gawas, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lectors ug salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, ang ato sad nga choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, ug ang atong mga naglimpyo ning simbahan, nga mga atong kaning personnel dinhi sa parokya. Labi na gyud sa mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mrs. Celinia ug Mr. Frank Arcelo and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kaayo. Ugma, naa gihapon tay misa pahinungod sa mga kalag sa atong kaigsuonan ng matay. Alas 6 ang misa dinhi, unya naasay alas 10 sa buntag, alas 12:15 og alas 4 sa hapon og alas 6 sa gabi. So pili lang mo ana asa mo makalugar. Unya karong gabi, inighuman sa atong alas 5 nga misa, high mass na nato ang alas 5, himuon nato ang mubo nga prosesyon, nya dayon look alike saint competition anhi dinhi sa simbahan. So kung ganahan mo mutan-aw sa atong mga look alike saints, kana bang mga saints nga yawanon di adin. O kita mga buhi may pagkayawanon pa man ta, pero sagdi lang, look alike saint man pod. Mag-costume sila nya magpresentar sa kinabuhi sa mga santos nga ilang gi representahan. May lang na makaila-ila ta ginagmay sa mga santos, no? Karon ng gabi eh, ginagmay nga activity isip pag saulog sa All Saints Day. Nakahikay na mo sa inyo? Ug naa gani hikay, padadi lang sa taon mi dinhi gamay. Manindog na ta. Pista goron. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa uban sa panon sa mga santos. Ato ning padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy All Saints Day. Happy All Saints Atong Day. pakpakan ang tanang mga santos sa langit. Praise the Lord.